Di mumenos sa 23 ka mga individual ang angol sa pagkadiskaril o pagkahugno sa usa ka amusement park ride nga nahimutang sa Saudi Arabia kagahapon adlaw Hulyo 31. Ulo sa mga naangol sa insidente anaa sa kritikal nga kondisyon ug daling gidala sa duol nga tambalanan. Nailhan nga gisakyan sa mga individual ang amusement park ride nga ginganlan og 360 big pendulum di makita nga misaka ug mipatuyo kini sa mga sakay apan sa dihang padung na kini manaog na diskaril ang makina niini hinungdan nga milahos kini sa pagkahugno ug miigo sa semento nga bahin sa gibrogan sa maong park ride ug tungod sa kakusog sa impact nakaangkon og bunog ang mga sakay niini. Ang nahisgot ang amusement park na himutang sa Al-Hada area sa Taif duol sa syudad sa Jeddah. Sumapaso sa state-controlled outlet nga media daling gipasiradan sa gobernador sa rehiyon nga si Prince Saud bin Nahar ang maong amusement park ride samtang nagpadayon ang investigasyon sa pagkadiskaril o pagkahugno sa maong amusement park ride nga resulta sa pagkaangol sa maong mga pasahero.